Muta na nga ni Utong, sinsya ka na kay akong ba na nagka-problema, nag-igit-igit mag-adlaw. Wala ka po nung igit-igit ko, lain ang rason mo igit-igit. Ako Hirodel, ako nag-igit-igit mag-igit ko pa daw nag-igit-igit. Matay, pre, igit-igit, lain na, paminahon, igit-igit, ay. Kaya nato mga followers ba, nangutana na sa ako nga tugon na may palid. Nangutana ako kaya ano daw kuno rekta na taka-upload video kasi nga tupin ko gahapon sa late nautan po daga nautan ng ano kuno kay na kuno upload ng video diya mangutan ako sa rason di man ko kabaton sa rason ani na la nila kana mautan na gani sa ato ng followers gani nato nga nuwatan ng video ina tai-tai kalab Di magdulan natin ito nga kanan sila tai-tai Mukay matala ini ka kaso ninalam nya pira man taka adlaw rek upload ina video nag-igit-igit ka kapito ko kaadlaw nag-igit-igit Di Maya, pag delikado mo na ikon yan, may yung mato. Dapat kita ang hospital kay Peter basta mag-adlaw. ako na bahala mo na gani ingkal mo na gani sa ako na anong wala man naman mo ka-upload og video kay kaganin og hapon kay ko karason min ko sinsya ka na kay akong ba na nagka-problema nag-igit-igit mo gud ko adlaw Wala ka po nung igit-igit ko, lain ang rason mo igit-igit. pa maluoy sila sa aton makita pa sila uto sa atong video nang igit-igit kay pito ka adlaw Oy, lain ang rason ni igit-igit pa kuno nimo. Huwag mo ramang kung nakasun nga maayo buhato dahil kung inangan, busy ka, sige taglaag-laag, ana-ana. Ayaw na ingon ana, kay wa na to taga-iga yun. Mas makaintindi pa sila kung ingon ka nga, mag-video ka unya nga, kasi siya na mo mga followers namon ha nga. Huwag kayo may ka-upload video tungod kay, amoy igit-igit ko. Ano nga. Tay pang igit way lain rason na igit-igit. Daghang mo ta pwede rason mi ngon kana mo igit-igit. Mas Kanya pito po ka adlaw igit-igit. Paluy-luy po dahil imo na ba yung mata nagluhi-luhi po dahil ha. Ay kang istorya kay maluoy na sila basta mo yung panag-igit-igit ka. Tama nga to pag dito sa kadlaw ingon ta na pod. Idol ano ko mo ka-upload ko ng video. Kaya pag-upload na ko na mo. Ingnan to ni mo sinsya ka na idol kay nag-igit-igit ko pito ka adlaw. Matay ako pa kung ingon igit-igit ko pito ka adlaw niya. Ang kamo nan usa ka rason nga mo ano sila maluoy pa na sila sa imo mo nga nagulat sila video sa ato. Nya nagigit-igit Ay ko. nagdagagil ka amo kay mo na nakason lagi. Igit-igit ka niya paluhi-luhi ka. Sinsya ka na idol ha kay nag-igit-igit mo kung pito ka adlaw. Matay di sura po nung igit-igit yung pito ka adlaw. Lagi amo na ha. Nag-video taon niya ha. Yung kaon niya. Mo na to i-explain dito sa mga viewers. Aboy yung viewers na ako, pasaylo ako ninyo ha kay amo ni ako Hirodel, ako nag-igit-igit mangkupo, pito ko pa daw nag-igit-igit. Matay pre igit-igit lain na paminahon igit-igit Lagi. Sa mo na mga pinakasuni mo, ay napagdamoy ka mo kaya pinahutan na bayara ato. Sige. Dagulat-ulat ko sila sa to nyo, wala na ta video. Inalan lang ha, pamaluoy sila ha. Nag-igit-igit ka ha. Di sura ni igit-igit Sib ni igit-igit. Basta amo na lang buhato nimo.